Nasikop sa mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG Misamis Occidental Provincial Field Unit ang usa ka municipal councilor tungod sa paghupot og armas nga dili lisensyado. Ang nasikop mao si Gomer Tak-an, hingkod ang pangidaron og municipal councilor sa Panaon, Misamis Occidental. Nasikop ang konsehal human nga gipatuman ang search warrant nga gipagawa sa sala ni Judge Roy Moralion, Executive Judge sa Regional Trial Court 10th Judicial Region, Branch 13, Oroqueta City, adunay pitsa Agosto 22, tuig 2022. Pinagi sa pagpanguna ni CIDG Provincial Chief Police Lieutenant Colonel Brian Panganiban, gipahigayon ang search sa panimalay sa maong konsehal ug nakuha ang usa ka dili lisensyadong caliber 9mm pistol ug usa ka magazine. Ang adunay 16 ka mga bala nini, usa ka sling bag holster ug usa ka magazine sa caliber 45. Tungod kay walay gipakita nga tukmang papeles ang konsehal, inungdan gisikop kini sa mga operatiba sa CIDG. Kasamtangan nga nakadetinar sa CIDG Misamis Occidental Provincial Field Unit Office alang sa dokumentasyon ug sa pagpasaka og tukmang kaso ang suspetsado. Nasayran nga ang armas ang gihuptan sa maong konsehal giprinda kini ngadto kaniya. Nasayran usab nga si Tak-an, retiradong sakop sa PNP niadtong 2014 ug karon usa ka municipal councilor sa nahisgotang lungsod. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.